Gihaya na sa Anonang Island Garden City of Samal ang usa ka 8 anyos nga grade 3 student nga namatay human sa gingong insidente sulod sa usa ka tunghaan diri sa Davao City kasama rason sa grabing pagbangutan o pagsubo sa maong pamilya. Sa exclusive interview sa DXDC Armen Davao kasama kang Nanay Juvie Donaire, apuhan sa biktima. Gibutyag niini nga sakit ug lisod dawaton ang gidangatan siyang apo. Apan mas maayo matud pa nga ipasa Dios na lang ang tanan gumikan, dili pa hingpit nga klaro ang tinuod nga hinungdan sa iyang kamatayon. Matud pa niya dili na nila mabalik pa ang kinabuhi siyang apo. Apan manghinaot sila nga matubag ang ilang pangutana ug mapanubag ang bisag kinsa nga dunay kalabutan kung dunay mapamatud ang responsable. Gani gihulagway pa niini nga usa ka lambing ug mapinanggaon kasama ang maong bata ingon man maayong bata ug maayo sab nga gipadako sa ginikanan. Alang kanila ang ilang labing dako nga pangandoy ug pag-ampo mao ang pagkabot sa hustisya ug ang pagpagawas sa tinuod nga nahitabo aron makahatag og kalinaw sa ilang pamilya ug malikayan ang mausab nga susamang trahedya. Sa pagkakaron o sa karon kasama padayon sab ang gihimong investigasyon sa kapulisan, kaalayon ng Department of Education kod DepEd alang sa pagsuta sa kamatuoran sa maong insidente.